Hello mga bay, mga kaisambingay, karong adlaw magbisita kita sa atong mga parokya no diri sa atong parokya sa San Pedro Apostol Parish Batayan kay daghan man katag mga naay panahon nga bakante kita so anugon nga dili nato ma-utilize. So karon atong buhaton pastoral visit sa atong mga pipila nga mga parokyano, random kitang mga kanila ug atong kumustaon kung kumusta sila sa ilahang Kristohanon nga kinabuhi. Of course, doon na sad kita ihatag nga mga rosaryuhan o sa maniini, no? Aside pa ni anak kung doon na kitay mga ma-encounter nga mga parokyano nga nagmasakiton diya sa ilahang mga panimalay atong hilugan sila o kumustaon, istoryahon. So, mga bay, suwayan nato kini, random lang nato nga pagbisita, tanaw nato kung unsay pwedeng mahitabo. Tala mga bay, ato silang kumustaon o atong bisitaon. Tala! The dam is breaking in. Mga bay, naabot na kita diri sa ato sa may kapilya sa Santo Rosario atong tanawon. Sugot kita random visitation sa mga biyay-biyay dinhi. Bye. I know as the daylight grows how I am supposed to feel, to make the same mistakes, to be part of something real. So mga bayo, mga kaisubingay, aniya kita nining una nga pamilya nga atong nabisita sa atong pagbisita diri sa Baluarte, no, sakop sa Santo Rosario nga kapilya. So mga kaigsuunan kini sila managtiayon si nanay ug si tatay uban sa ilahang anak, no, nga kamanghuran nga dunay diferensya gamay siyang dawgan. So ato makita karon ang isa ka anak niya nga medyo nangapa pa nga usahay murag dili ganahan mo duol kanato, no, mo ayaw kay syempre no nag-observe man kanato ug nagila-ila kung kinsa kita apan ana ang iyahang pagduha-duha kanato ug usahay kinahan siyang moduol. Pero mga kaigsuunan nakita nato og tataw kaayo nga ang sitwasyon nilang nanay ug tatay na anaa sa ilahang kinabuhi nga medyo anaa sa kalisod kay si tatay usaman ka mananagat ana ang iyang pagpaningkamot nga mo palaot apan sa panahon karon sa pagbisita nako ating bagyo o adunay mga dili maayong panahon nga misurang-surang sa kadagatan. So mao na nga lisod. So karon ato nakita ang iyang anak, no, ni Sinyas og kaon. Gusto gid siyang mukaon. Oh, gusto kaon sa ang ayahang gustong pangayoon kanato. So ni Sinyas siya og namarahig kanato kabahin sa pagkaon, no? O na gusto lagi siyang mukaon. O kini nga bata, no, dili siya makaistorya. Duha na siya katuig apan ang iyang masulti mabungad sa iyang baba, mama ug papa lamang. Apan tataw ang gugma kanaa kanila bisan sa kalisod taliwala sa mga hagit sa kinabuhi, no, nagmalipayon sila uban sa ilang anak nga karon ana ano makigduwa kanato. So mga kaisambingay, no, gusto man gid sa mga pagkaon ato sila gidalhan sa atong mga yano ra pud nga mga pagkaon palit ta og soft drinks o anaapod ang pan nga atong gidalit alang kanila. Mga kaigsuunan, dili kini espesyal nga mga gasa sa pagkaon apan kini bisan ginagmay apan kinasing-kasing kini nga halad alang kanila, no, isip pagdalit aron makaambit sad sila sa ato ang gamay nga pahalipay para kanila dako kini labi na ang bata ko nagsayaw-sayaw sa kalipay kay nasinati niya nga tinuod naa ang kasinatian sa paghigalaay. Naghatag ako kanila og rosaryuhan
haron sila padayon sa ilang pagsalig sa atong Ginoo diha sa pag-ampo sa rosaryo. Ug nangutan ako kanila, kamao ba kang mag-ampo nay ug tay? Ingon sila nga kabalo sila mo ampo apan kikinahanglan og guide. So kinahanglan tudluan gayon sila. Ingon ko kanila nga mag-ampo sila diha sa ilang pamilya magdungan gayon sa pag-ampo gamiton ang rosaryohan kay kini usaman ka maayong buhat diha sa pag-ampo ang pagrosaryo. Usab ako silang giblesingan, ihatagan ko sila sa mga panalangin sigon diha sa paghatag nga panalangin alang sa mga minyo ug diha kanila sa ilang panimalay uban sa ilahang pinangga nga anak. So busa mga bayi ug mga kaisabingay, usa kini ka buhat nato no sa pag-ampo kanila. Isip pari katungdanan nato ang paghatag kanila og paspas ug pagbisita. Ug nasinati niya ang atong pagbisita bisan sa iyang pagkapuya. Usab dili lang kay ang atong gihatag sa kanila para sa tiyan, para sa lawas, apan naa sa tay gihatag kanila nga gamiton para sa pagpalambo sa relasyon diya sa ato ang Ginoo no alang sa pagkaon sa atong kalag. Ang pamilya nila Nanay Connie o ni Rina uban sa iyang uyuan nga si Tatay Mali nga may nagpatong pa diyan sa iyahang unsa na lantay nga Sa gym. Nya. Kalisod. Naagid mo tanan diri ato kasi nati mo. Diri man kami. Ah, Market man dapat sa gym. oo pa. Pakita ng gym. Pait. Pait tayo. Lisod Lisod. daw ha. So daghan man kay mong mga biyay diri mga silingan. Maguba. Ha? Maguba lang siya. Guba tanan. Pero karon nabalik yapon. Nabili mga pagkakot lang. Mga bakod-bakod. So karon magpabakod gid bay. Magpalig-on. Budget. Bitaw. Nakaampo pa kamo? O busy lang kanon ay. Ha? Magampo. Labi na itong pagkontakip sa hangin. Sus, Asa may inyong ginaampo? kapusog sa hangin. Kuan na ipalikay lang yung taon sa bagyo. Ah, Na dili makunamon pamiyay. samtang nagsigi kami Wala na. Wala, di ta kauli ani. Nabuhi mga bay, may kalit lang og hiday-hinay og taligsik. Ug human na surprise kami kay usaday kini kaunos o may kalit ang maong kasinatian namo. So sila nanay o si Rina mo nang hipos nagdali-dali nung kay may bundak naman ang ulan o si tatay no gibutang na niya iyang tabon sa iyang atop nga sin. So makita nato di ana no ang kahimtang nila. Medyo lisod tan-awon. Pero naagyapon sila na ning kamot og na ni kay sikay. So kami plaster kami no niirog na kay medyo nikusog na gyud ang ulan. So atong tan-awon mga kaigsoona no paspas kayo. So mao ni ang mga kahimtang nato diri sa isla. Sometimes bisag walay bagyo, bisag walay sa giforecast amo ang nga mga daotang panahon ambit apan ug makigsalo sa among gamay nga unos. ang pan o ang soft drinks sa kinabuhi nga among mukalit ang ay pagkasaluhan uban ni na Nanay walay Connie pananghid. ug sa iyang anak nga si Rina ug iyang apo o anaa si tatay nga naa pikas no bahin o among gihalad ang among pagpasalamat o pagampo o paglig-on diha sa ilang pagkamakanunayon sa pagtuo sa atong Ginoo. Of course, human sa atong panalangin unsa pa may sunod kumbati kubkub ng ta mga kaigsuunan nangatawa na bisan og naghaguros ang hangin ang mga atop diha og si tatay miduol kanamo akong gihatagan sa iyang bingka. Of course, nagistorya kabahin sa iyang kalisod sa kinabuhi. No, nagistorya siya kung unsa day ang kinabuhi nga lisod kaayo ang pagkamananagat, ang mga hagit sa kinabuhi apan ang iyang pagtuo ningon siya kanaan o ang iyang pagsalig ug nag-ampo sa kanunay. Busa mga bayo mga kaisambingay, si Tatay Mali. Ingon siya nga tama ang iyang mga buhat dili subay sa iyang pangalan nga Mali.
Kay bisan sa kalisod, wala siya nagbuhat og daotan. Bisan sa kaapiki. So, niningutloa, niingon siya nga mobalhin kami sa ilahang silingang dapit sa ilang biyay, sa ilang blind. So, kay dito medyo apiki man, no? Ang kasamtangan. So, nibalhin kami diri. Kung nag-istorya na ikabi, kabahin sa kinabuhi. Kabahin sa ilahang mga kasinatian, no? Mga hagit sa kalisod. Of course, dili malimtan nato ang pag-encourage sa pag-ampo. Ilabi na pag-ampo sa rosaryo. O mga kaigsunan, ato gihatagan sila og gamit nga maoy maghatod kanila sa pagpaduol sa pag-ampo sa atong balaang inahan, si Maria, ato ang langitong inahan diya sa pag-ampo, of course, ngadto sa atong Ginoong Dios. So si Tatay Mali nalipay kaayo sa pagdawat ini ba ni Rina uban usab ni Nanay Connie nga kami nag-ampo dungan sa paghalad sa amoang pagsalig kalipay ug paglaom ngadto sa Dios nga ang tanan pinasibo gayud sa iyang kabubuton. Busa mga bayik mga kaisambingay, regardless sa atong kasamtangan, sa atong economic status, kung unsa man, labi na sa kalisod sa kinabuhi, tanaw na to ang ilahang sitwasyon usab, no? Ana sa pagpaningkamot, bisan tuod medyo adunay dakong hagit sa kinabuhi. Apan sila nanlimpasog haron makalahutay uban sa paglaom o pagsalig sa atong Ginoo. Mga kaigsuonan mga bay, ang Dios sa kanunay manalangin ka natong tanan. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.